Nga, oy. Ito na ipiter ba? Ay, hostil lang kita naipit gid. Oh, ipit, oy. Ay, unsa may yata na bay? Garot mo isugutan ba? Unsa may nato election bay? Budaga ko na si kuan, dungkoy og kapitan. Na si Dungkoy, na si Pangkoy dito ay hostilan. Na, Na hostilan, yun sa may gilig sa butan ninyo nga daday. medyo maipiter ron bagi ani magud ni. Ay, unsa man na ay Si dungkoy budagan og pagkakapitan. na di ka siya maabsan. Para dili gyud humo magsanilas. Ay, maggubo og sinilas. Oh, Na di medyo maipit sa tanag gamay ay. Ipit, oy. Hostilan. Astilan, oy. Nga, unsa may igiingon ni Dungkoy dito ay. Ang ingon dong ang gi-review siya dito, ang ingon nga unsa iyang kalihukan nga mudagan siya kapitan. Na hostilan, maipit ang mananap ana di ay. Ay, mananap, Ay, oy. mananap di ay. Mananap dari sig bilat, oy. Ay, sisa man sa ingay bilad ay. Si kuan ba si kanong kato istorya ni Madlucy. Ay, siya si Madlosi. Ay, si Madlosi. Ay, ano labot? Si Ligo. Namakla na sa buwang mo. Ay, ito na si Madlosi na. Buwang nga, oh. Naklad na na siya ay. Namakla na mo. Hala, oh. Ano siya man na bay? Buwangan. Naistilan nan. Hala. Ano siya na bay? Ato na ito ka ni Tibor ba? Ibon na naisiyot na ay. Matay. Siya man yung taon ni Kala din niya ay. Wala na. Ang usa ni bunot sa wala, ang usa ni bunot sa tuo. Ay, nan. Di siya na. Ay, Wala ako kita kaipit ani ba? malipit yun ay. O ipit, Ay, oy. di siya na nato na himbatan ay. Al- Na, matatag 20. Ato na hunungon. O si may si kuan gitabangan ay aso na sa Pangkoy. Tibor kina nabuntis mo. Ay na, mabuntis na ng kalaki ni Pangkoy. Matay, uy. Giluok. Ay, siya ng tana eh. Wala na ligid oh. Ay, stilan. Ay, Ato munya. na ito nga ni Tibor ba? Ay, ato na isyot. Ay, unya na bay. Lat! Asa to ng balikan bay. Mabuntis gina ba? Ay, di siya na bay. Ato siya na ibalikan ato istorya bay. Pastilan. Kanang, ni election bay ba? Oh, election, oy. Aw, di ta mo dawat og kwarta bay oy. Gago! Ay, pastilan oy. Oh, di, oy. Ay, unsa may imong ganahan diyan? Ay, stilan oy. Kanang mudag ka kapitan. Dito mo daw ito ko ikaw. Ay, siya. Matik na na di ani ba? Oo. Matik na di ani ba? Oo. Kay stilan ani oy. Asilan, oy. Tan unsa may Huh? kaalagad na doon ni mga atong mga kuan diya, mga lanzara at stilan Ang oy. mga lasaro diya, okay. Dito mo daw ito tag 20, oy. Ay, matik na diya, babantay na diya, matik na nay. Amatik, oy. Matik nay. Oo, oy. Ada dungkoy day. Si Dongkoy. Ay diyan. Si Dongkoy mo kuan to og kuan na sila kapitan. Ay ba stilan oy, are sila ba? Ah, ngay medyo Ay nga, medyo maipit man kuan ay. aw ipit, oy. Medyo luya ko ron ba? Ano luya ka? Aw, luya, oy. Pastilan. Ay, na. Ani duol, Ay, oh. ano wig? Ato nalaban ng wig. Ay. Angan ninyo. Ala, doon mo siya. Dongkoy. Uy, angan. Dahil ay. Unsa ba istoryahan Ano mo? ba? Ay, ana magod si Pangkoy. Aw ipit, oy. Unsa ba istoryahan mo? Ay, si Pangkoy magod kanina. Unsa ba? Medyo naipit si Pangkoy kanina. Ipit, oy. Medyo gitabangan si Pangkoy. Dongkoy. Nya. Bangkoy. Ay, dara si Pangkoy. Nakadako Ah, medyo maipit ang Pangkoy ano oy. Oy, ipit, oy. Ay pangkoy. Kay Pangkoy ay. Election ko eh. Hala, kadagkong ads. Barat ko ganda na. Sila man Ipit. yan. Naipit nila ang Pangkoy ba? Ipit, oy. Pangkoy. Hala. Ay, ba Sa yan? butuhan Ah, na nayato ba? Uy. Ato Nayato ba ba? Ay, pastilan ba? Tumutukan kay na utinan. Ay, pastilan ba? Nayato ba? Apit na mag-ineleksyon na ito ba? Mabitaw. Oy. Aw, di naman nawa ito kay kwarta ba? Uy. Angay. Mao bitaw dita mo dawat 20 election. Uy. Ay, matik na. Tuhan mo dito. Tuhan mo dito. Tanawan ko na to dito. Uy.
Awa mabuhat nga, uy. Sama ni, oy. Oh, Ano ba? Maipit kita, oy. Maipit mo daan. Maipit kita, oy. Ay, ipit ba? Anar na jago, tabay, anar na jago, tabay, anar.